When you are dealing with grief and emotions, race and your thoughts are scattered in the middle of this confusing and hard time, you need to remember a few simple truths from the Bible. God will use them to help you understand what you are experiencing and to give you hooks on which to hang your emotions. What you need to do: be honest about your emotions. Ang pagka-Kristiyano wala magpasabot nga mahimong lahi. Dili gusto sa Dios nga itago nimo ang imong emosyon o magsulob og maskara sa nawong nga malipayon. Gusto niya nga moduol kaniya uban ang hingpit nga pagka-matinud-anon. Ayaw itago ang imong emosyon. Kung maglisod ka, dagan sa usang nga nakaila nimo sa hingpit o nahigugma ka nimong matinud-anon. Run to where comfort can be found. Siya adunay gahong sa pagdala o paglaom o pagpahulayan sa imong kalag sa mga paagi nga dili nimo mahuna-huna. Ang Diyos sa iyang grasya, nagtugyan ni ini nga trabaho ngadto sa iyang kaugalingon. Don't fall into grief's traps. Ang mga gutlo sa kasubo, mga gutlo usab sa tentasyon. Naatay kaaway nga gustong mogamit ani nga mga gutlo sa pagtintal nimo, sa pagduha-duha, sa kaayo, sa gugma sa Dios. Tintalon kaniya nga masina sa uban ug masuko ug magpait. Kung makita nimo kining mga butanga sa imong kaugalingon, dagan ngadto kang Hesus alang sa iyang kapasayloan, kusog og panalipod. Open yourself of God's helpers. Ang Diyos nun nga mga higala nga gibutang ni Hesus sa imong kinabuhi, makatabang kanimo nga makita sa mga butang nga dili nimo makita sa imong kinabuhi. Makatabang kini kanimo sa paghinumdom sa kaayo sa Dios. Kung gitintal ka sa pagkalimot, ang Dios nagbutang og mga katabang sa imong kinabuhi. Pangitaa sila og magpailubon uban kanila. Tungod kay walay tawhanong maghumpay nga hingpit. Ang ilang kahumpayan dili usab hingpit. Be thankful. Give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. 1 Thessalonians 5:18, gitawag kita nga mapasalamaton sa matag sitwasyon. Hatagi og pagtagad ang maayong mga butang nga gibuhat sa Dios bisan niini ngit-ngit nga higayon. Aron ang imong kasubo mahimong sinagol nga kinasingkasing nga pagpasalamat. Don't neglect your spiritual habits. Sa diha nga ikaw na puno sa kasubo, kini makita nga walay kapuslanan ang pag-ampo. Sa diha nga gibati nimo nga huyang kaayo og nalingaw sa emosyon sa pagbasa sa Biblia uban sa imong kristohanong mga higala o pagtambong sa publikong mga panahon sa pagsimba, ang Dios nagtawag kanimo sa pagbuhat ni ining mga butang nga tungod kay kini mohamtong sa imong kasing-kasing o mopalig-on sa imong kalag. Celebrate eternity. Tan-awa sa unahan ang kasubo ngadto sa kahangturan uban sa Dios. Sa dihang misulod ka sa panimalay sa Dios, nagsugod ka sa usa ka panaw nga dili matapos hangtod nga ikaw makauban sa imong Ginoo sa kahangturan. Ikaw adunay usa ka masanag nga kaugmaon nga naglakip sa kasubo og kamatayon. Give away the comfort you have received. Scripture says that God comforts us not only to bring rest in our hearts, but also we can comfort others.
And 2 Corinthians 1:3 and 4 says, ang imong kasinatian naghimo kanimo nga kwalipikado nga mahimong usa ka aktibo nga bahin sa kasundaluhan sa mga katabang nga gipadala sa Dios sa kaluoy sa atong naguba nagsakit nga kalibutan. And because of what Jesus has done for you, good things can happen even in the darkest moments of life. Don't let grief rob you of life. Choose to live and experience the grace that Jesus died to give you.